Ang na pong mama nagpislang guys. At kakunaw liyan ko na pong mama nagpislang guys. Nagpislang. Hey guys, masyong gabi. Kasi saan po sa buhok ma? Ano naman dahil? Sumot man ma. Humot dahil. Lagi mo, humot na po. Humot man. Grabing kuan, barado ang ilong. Pasag kuan day ka to start day ka katong mintol day. Yung masingot ko day ka. Huwag mo, adyan ba ko? Nadyan mo ka na to. Kakasa ko na ka, pasigal-siga. Pinatang ilong ay. Kau. Alay day, musay ko day be. Salamat. Binutan mangko. Di ko man dihap. Hi guys, good morning. Agang itsura, sagdira na. Magkuhan mi si taon na na eh. Magkuhamig amang inaog ang mga nada po gutakan ko. Bisag man na itsura. Nakamari do. Ang sakto na si Janjag mga anak ang butang dari jag. Tuwakan ko. Lagi. Paka anong inaog na po binabuk. Naman agsida. Marik man. Apa sulo na man. Ada wasi ko pa mo, dara man dang hapon nang ruwi. Luog man. Luban sa naman ana hapon. Diyan sapong kay jag manuwak isog. Man ay jang gipang pusa. Di lain na katong inaog sa kayan kan. Usa. Diyan na kay na niluog pa man siya sa isog ra bog forma. Isog bitaw ka jud na awa naman. Di man may Madlok ko katuan. kay kanang na suhakan pa lamang ko. Awa. Bakitan. Parang galing siyang buhok na papa na naman. Hala, huwag ito'y. Paano naman niuli? Amo na naman gyadap. Niuli sila? Hindi balik man. Balik lang muntag. Maatog. Yapon na kaya di man nila tuwaan. Mo ni si Brownie. Naghangon sa edit Kay, sa Roy. ang tagidya dani, pasangilan, pasagdan naman. Natambok na ba yun? Hawa. Brownie! Brownie! Ubatos at sambilat dahil tutod laman ni. Natambok halala, kaugbukog na eh. Di, plastic ako nilitso na dyan may iluwa. Daras Brownie da, wala na magyuli. Ikaw. Magdigamo na pug ko, magutan ko kuan. Patula. May lain dari, wala naman may utan na may taong, balik-balik taong, okra, kamunggay, bago. Balik-balik. Diyan mga bata kay mga ugutan, magutan ko. Kuan kanang udong kay makaon man sila, naampun may ininunan. Ug magtinulang isda di gihapon. Makuang ko magutan ko patula pero hang butangan og
udong, jambot tagag sardinas. Kay bintaman kay makaon man bata. Dali na day. Pas Lunes, 27 dugay pa. Ang snack ta, tagnagin sa mga snack bago pa ning harap pa diyang inita. Gikan pas steamer. Tadang! Bibingka nga, isay lutak. Daghanday lutak. Harang inita pa. Laging, always man dyan na. Nanapan dyan, naiginamos. Namilan eh. Yung pa snack ni Jahang. Buhan, pinangga. Ako na po yung snack. Kaya naghanot. Tamang muna na kaan. Bitaw, lagi. Saging. Ano po nang kuhan, kinahanglan dito may snack, no? Ako kay tapuan ko isahay. Sa una, wala sa unang panahon. Ang sa unang panahon kay busy rin pangbaul, pangguna, no? Oo, sa trabaho. Magbaon, ramang mo ito, di nang gagasaging, wala may kuhan. Karon kay naramas bay, magandang ano, sabi snack ko. Di ako, masarap mo na rin. Hindi ko maangis bawas, bibingka, lahi, lagi ba? Ito, masarap tumangay. Na-snack si Mother Lita. Hindi ka ang ganang buntat eh. Sakit pag imulikod na eh. Maganda naman. Yung mga sili ko sib. Lagi. Masan, kaya yung nalagmamag sa kadin ang kuminom. Napamagha ang brado ang ilong. Tunod sa sipon bitaw nga ka gawas, labad ang umo nang niinom ko ka ng Mayjisik. Hindi ko na gin. Mayjisik ang ginam. Dalagang gikuha dito sa atop. Wara ko naka-video kay kanay laging watay tig-video. Yan kat-kat pa ko sa atop sa Silunganas Kanding. Mana yung lutuon ron. Ang mga bata, maangay manug nay kuan, nay udong, mga ginisay nga na. Pero ganig ininunan, tinulang isda, na. Napamainunan ito, nung nagpaninan naman ito. Nagluto lang ako dani kay gamusa na namin ininunan, napoy tinulang isda, napa na. Mana yung lutuon, ang butangan o udong o sardinas. Kaya mga maliganahan nila. Balik na lagi, ganinang buntag, ipa sa daan ng itlog o hotdog, mga mo dyan ay madali-dali. Ay sa? Guys, nakaligo na try ko guys. Na nag-snack tanin to pinitong saging di guys. Hindi ako mamadi ay magtuktablaran di po mauban guys. Hindi pa magod karon. Mas aman ma. Sa daghang pwede may snack, karihang ganahan niya. Kamay ni ma, misuwa ni ma. Kuhaan ka na na armasin nga hilaw. Misuwa ni mo lutuon ma. Ay, gusto. Magluto ko og Deko asang peeler deko. Kay datong peeler gamitin ka. Katulad kag hard peeler gibutang. Napit sa kutsaraan. Kaw dali. Ningkog sardinas hangi sagol. Naman demi kuan. Kani sa laman. Kasi nanay hindi na si Zakadjog sardinas. Kari laman. Dali, day, peeler, day. Very good. Kasugod na dyan ka, day ba? Dami dali kuan. Kanang nay isanganda ng sutanghon. Bitaw kang adlaw Lunes. Story time. Kasihan si Ariana. Unja. Kung malagi ka nang nay karang buwan na month of October. Among schedule duha mi ka buok nga isang oras sa Ariana musud. Hantod nagpangpanggawas. Naapod mis kanang eskwela nga Ariana sa room. Anas gawas, mangguna, or insay sugo sa maestro. Kaso karon hindi pa nakaya. Magguna man or insay sugo. Hindi ko ganahan og nakoy batiyon bitaw kay
Lahira jud likli. Mao nang mananghid ko sa maestro nga yan nga hindi sa ko ma-report. Igura sa liana na ihatid. Mapahuway ko kay kuan lagi ka ng lain panahang pamatis ang lawas. Hindi na po nang uban rin masakitin. Hindi na naman dyan pwede ma-share no. Kaya guminta masakitin. Ayun sa naman ka. Kuan lagi ka ng tungod sa sipon. Muna. Magkasakit man dyan yung tao. Hindi kuan po. Kanang tungod po ang pagkadanghag, char. Ikaw ako ni mo hatod sa eskwelahan, ma? Hindi mong sir, ha? Kaya nga ano, makaingan ko danghagon po ko, accept ko dana. Kaya ka nang mubiyahe, misatan. Hindi, bisaging na ako sa doktor nga, magkuan ka, magmas, adjad kalimot, bisagani sa Jumbay, kanay mga asura na. Makalimot jud ko. Kanang maglayday na bitaw. Hindi abog dyan ng kalsada. Mara na inungdan nga magkuan ko kanang allergy. Magkuan ko baka ng rhinitis. Kuya pa jud kay di ko katuog ug manay mo tukar kay agang ilong barado. Nya sige agas murag tubig ang ilong. Nya kinalabaran sa ubo kasi naka-try nga na. Nya mosabay po gaho ang tutunlan, katul. Basa-basa mo na yung mga atake dyan na ho. Di dyan ko katug. Mabitan ng maandaran ko gnana. Muniwang dyan ko. Kay wakoy tarong tuwog. Nanay nahitabo na ho. Kaya ang namatik na ng lakaw misatan ba. Diyan mo ko nagmas. Diyan. Mga to pagkagabi nag-antos dyan ko. Dyan ko'y tarong na tuwog. Malaki na. Madato ka makuha sa eskwelahan, ma? Muli ra ko day, kay matuog ko. Ipapata na may makuha ni mo ha, niya. Tanan nga. Lain mga lawas day. Sama? Hanggang lawas. Ina sir ha. Minsa kang sir. Yung counter nila lawas ni mo, ma? Mura jud ni utanon sa among palibot. Nung napo ka nakuha ni papatan inda sapon, ma? Okay ra ko. Papatan ra. Kaya masig pahuway ko day. Sama? Pahuway ra ko kay day na nabad. Napi na. Okay ra sa mga Hindi. Karni. Nagahit naman niya purusin man eh. Napi na. Napagalay manok na di ay. Labad jud hanggang Sa urang papatan makuha inda sapon, ma? Kasa ko sila na dari day ka. Ang hiniwa day. Butan bitaw ka. Okay. Manglaba man ta ko ron. Karon Lunes. Pando dapat manglaban ta ko ron dyan. Di lagi kaya. Kau, sila na rin yung iniwa. Magluto na ta. Hindi. Magluto na sa mama. Maski narabak ka. Gahapong adlaw Domingo.
kuan madyo koy kanang video. Netay mga naminag na ako ipamatiun, di ko ganahan mag-aray ko. Di ko ganahan ma-video. Ako ganahan ko kuan kanang karning baboy kanang kuan litson bitaw nagang maingon nga kuan kanang nay hugaw lagi ko ng karning baboy pero kay dagang hugaw dagan man pong lamian labi naglitson. Kaysa barong ka video ko linanay. Yan. Bitaw ay. Balik na niyang video. Ma-upload naman gihapon ko. Basag nga niragang video. Kay sayang. Masay bitaw. Makuhan ko suban bitaw. Kanang mga kanang kuhanjid. Kanang mga vlogger bitaw. Parehada ng langkoy. Kanang bitaw ang langkoy. Kanang nag-atiman sidag mga tiguwang na sa Japan. Grabe jud. Bilib jud ko na kay grabe jud si maka ug naapay si Purami paspas na po na may istorya pero grabe dyan nas langkoy kasi nakailang langkoy diha kanahang tanawon na malingaw ko kuhan lagi paspas mo istorya hindi ako kay di man dyan ko magsilbi ng pinaspas sa istorya kay maura man dyan ang inistoryahan lisod po gatong baguhon at ang gagalingon kay manundog ta ana nila nga paspas na surya di man dito makasundo mao na dyan ato mao na dyan di na pwede baguhon di ta pwede manundog nga pinaspas sa istorya kay mao na atong inistoryahan. Ngani ko si Juko banget sih. Enggak, ambis kay okay na. Balik na po dahong bawa tinuod mapud na si nanay kay kanang kasukaan man ko maligo ko jadi jud mo ko kagwanta og kanang di ko maligo kay kuan ko no kana ko sing kaligo man ko no hinungdan nga ngani ko pero kay nagtrabaho man jud ko og kanang kuan ba kanang nay mga doktor hang busa una dugay ko sila ug gisgot sila di sila motuodan nang di maligo kay gisipon di maligo kay gilantan yan na mga doktor magod sila dito po ko naka-adapt ba dito ko nakakuha nila nga kanang maligo jud ko bisag kunohay kanang yasma ko pagkagabiin dahil nakaugma lain ng lawas kapoy kani magungay ligo makasamot og kapoy maragi na dari kay sila nanay na bajay mga kinaraan ba dya hindi dyan na sila musugot nga maligo ko ako kay maramo kong putan di ko maligo bao comment ko no mo karang pagkaligo makasamot bas mga inganing debate kay para na ho kay kanang pagkaligo kay okay raman na gawas siguro maski magaligilan tan kanang paliguon manggali karay jutra
Kuan naman jud po kuron, labad ang ungo. Dato na niyo eh. Nga tiwaso niya ang karne. Mga yung sagol. Udon. Ay kuan man. At nagyog tinapa. Di man dyan ng tao ganahan og tinapa or sardinas. Wala magluto sa ako guys. Napasensya na jud mo. Dyan lang po kunin dyan ibas nga. Wapo ko yung panghilamos. Kaya wala ginang imbis kay mga pasok ko nga na grabe mga labaragang ni inam kong tambal nja ning higda ko nja kay tingduto naman pod maramang pod ning effect naman pod dagang ginom nga kanang nay by G6 di na pagkadula badang sama na magluto sa ko.